Okay, so nagayuto man, mao ta, inaata sa kusina, galuto-luto ta og sudan para panihapon. Mao ni, kining pobre mangita gyud og paagi, mabuhi sa kalibutan. Okay, niya ta gisugot ano. Mao ni ang amo kong iluto ron. Gitawag nig sangguloy matud pa nila sa akong partner. Ang ngalan ko ni nga sudan sangguloy. Pero lahat itong iya kay gisa sa mantika nga gisunan ko. Okay na, atong gisagulan og kamunggay. Kamunggay diha po nakuha na to sa gawa sa atong balay no, daghang kamunggay pero sayang man pud og di na to isagulan kay nahibaw man ta nga kining kamunggay daghang bitamina. Okay, para sa atong kalawasan, labi na yung lawas na to nga medyo diferensyado na. Okay, sa okay ta mao to butong to no, giinit gibutang nga pagkabukal gibutang nga to butong kanang lubi, bunga sa lubi nga butong pa. Okay, di po yung butong kayo kanang igo-igo pumugay-gahi ba parang ilang gingon nila lugitog luwag. Okay, magkaisan kailan maglugitog luwag o butang po inon-on malami ba mura pagi kanang mapil na to nga sabaw sa baka nga tong iluto no. Tinuol bitaw kay tamis-tamis gamay o suway niyo. Napoy inon-on nga asin-asin ay dinasinan kay asin namang inon-on no. Kamo lay mo balance okay. Tanga pug luya, gamay luya og bagamay bubay di po daghan nun. Kay gamay ra man po ni atong iluto lahi man pug dag kamo lay mo adjust kung sa inyo ibutang. Pila ka portion ang ibutang ninyo sa inyong sinabaw nga sangguloy. Sangguloy man kuno ngalan ani matud pa sa akong partner. Sa ilaha mo to kinsay nakailag sangguloy, correction lang mo makigsyonan hindi mao. Okay, ato sili no. Sili ato puno ipalanghang parang medyo lamian o panington ta labi na tingtug na orong panahon na. Okay, mo na atong pugso ato po ng puson o pigsangon parang muhalang siya no. Aron lami kanon di kay lami tanawon lami kanon. Okay, salamat magkisuna sa pag tanaw sa ako ang vlog no. Sa labi na niya akong content nga ambot ninyo ginti maangay ba mo bahala na di mo maangay ay open na lang siya ay i-scroll lang ninyo sa lain kung way lami para ninyo ning kontenta kay mao naman itong nahimurong adlaw. Okay, so hukad na ta kay mga na ta so naila man ni lami ba ni sa may atong sugdanan nga mailhan nga lami ni atong niluto igsunan ato ni pagkaog ero ang sabaw di kay ang kaning nga unod kay ako mukaw na ng unod og ako makauban diri pero dili sila magpa video kay maulaw sila kay sa akong lain man ning pamilya no maulaw man kay mag sa atong vlog no. Kasi pero mo suporta sila, mo like sila pero di sila mo appeal. Kaya maulaw. Okay, magising na niya natin na sila hindi maulaw o viral na tani. O viral mahimo na tang dakong kreator ng ano, masikat na ba? dakong kreator. Ako man tani, small YouTuber man tani, kana tao matawag tag big timer na tani. Di na sila maulaw basi mo pakudak na sila tapad na ako. Okay, yun na kaon ta. Mo na lami gyud na kayo. Hindi na ko na ika-limod ninyo no. Lami ni. Ayo kanon. Tanawa ra ko ninyo mahurot na nako ron. O gatong iro na to taga iro tanaw mo iro hab kayo ang iro nani. Di na ko ni ikalimod ninyo nga kay makita man. Di na ko sandi kay limod di na ko pangmutbot no di na ko panghambog nga dili tinuod kay ang iro ani habhab hurot na ko no sa hirbay iro po nga nahurot po pareha na ako nga kaon nga gitilok. Ang iro naawan sa tao datong tagaan di ba sabaw ra yatag butang luto arang habhaban niya kaon sakto na nawa. Makita nga arong niluto lami kayo. Iya manggihurot na tilokan ba tos kilid-kilid iya pang gitilok sa kilid-kilid tanawa tong humanon din siya para makita masuta ang ato ang ingo nga lami ang atong iluto no. Parang naabay ebidensya. Okay, diha sa ero makita labi nagnapay kanding ani mag-away gani silang duha. Okay, magisonan na atong sundan yun humanon yung atong video para makita natong tinuod ba kung gingon nga lamian ang pagkaon o sudan nga kung
luto karong adlaw ha magigsuonan among panihapon awa tingnan tanawa. Okay. Horot. Diha mag-ilaw. Subon ko daghang salamat ninyo sa inyong pagtanaw sa ako ang vlog karong adlaw o hinaut unta nga gamay lang suporta og mahimo o please subscribe og mayong adlaw kan atong tanan. Okay, bye.